Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugad sa mga una-una o katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Mayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, followers, viewers, fellow believers. Welcome na sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Aniya pa kita concentrate ni atong tun-anan nga giuluhan og developing divine viewpoint. Okay. So it's presume nga ikaw magtutuo nakaandam na sa imong kalag aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Gamita ang 1 Juan 1:9 gitawag sa English og the rebound technique. Apan na lang kanimo dili magtutuo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Karon atong ipadayon ang atong gisgutan. Kagahapon nagisgot kita sa spiritual skills versus arrogant skills. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Sa Binisaya, God atong inon kining spiritual self-esteem, ang imong espirituhanon nga tanaw sa imong kaugalingon nga naa kay dungog, self-esteem. Ikaduha, ang imo ng pagka-independyente, makabarog ka sa imong kaugalingon, spiritual autonomy, o ang ikatulo, ang imo ng pagkahamtong espirituhanon. Mao ni ang spiritual skills. Giatbangan kini sa arrogant skills nga mao kini mosunod: self-justification, self-deception, and self-absorption. Okay. Unsa man ang self-justification? Pagpangatarungan sa imong kaugalingon. Okay? Kung tingali doon na kay mga sayop, imong tuliro ni mo kaugalingon, mga tarungan ka, apan dala ang imong pagka mapahitason. Mao ni una. Ikaduha, self-deception. Ang imong paglingla sa imong kaugalingon, posible man na linglahon nimo imong kaugalingon itong gumikan sa imong pagka mapahitason. Ug ang ikatulo mao na gyud ang imong pag-absorb sa imong kaugalingon nga mao kana ikaw mapahitason. So mao na ang arrogant skills. Okay. Now ato rin kong tukion ng pipila ka mga Grigo, mga pulong. Okay? Aron ka katon usab nini mga pulong nga gipanggamit nini atong pagtuon. Didasko, Grigong pulong nga nakaulugan kini to teach ang pagtudlo. Ang didaskalia kanang gitudlo. Okay, mo na didaskalia, that which is taught. O ang didaskalos, mao ang magtutudlo, the one who teaches. Okay? Mao na ang pastor-teacher, hyphenated man na. Kung imong ihubad ngadto sa Grigo nga pinulungan, nagkanayon ka nagpoimen kay didaskalos. Na nasa Episo 4:11, pastor-teacher. Now, ang Grigong pulong sa pagpamati o pagsabot unsay imong nadungog, mao kanay giingon sa Grigo, akuo. Okay? So, unsa tong pagtudlo? Didasko.
Now, ang pangayo o kasayuran to inquire information sa Griego is mantano. Okay? So, ato tas Colosas 3, 8 ug 10, nagkanayon ka na sa in English, put on. Isulob, sabi ni Saya pa, isulob ang imong bagong pagkatao. Put on your new self, your new man. O sa Griego pa na nagkanayon o kanang put on diha is ap ek duumay. Ap ek duumay. Now, dito higayon nga ikaw naluwas. You are supposed to put on sa imong bagong pagkatao. You were supposed to put on your new self, not the old one. Kaya ang atong old one must be put off. So you have to put off the old, nga apil nini ang pagpamakak, ang kanang pasipala, ang mahugaw, uncleanness, inordinate affection, evil concupiscence, covetousness, nga mao ang idolatry o fornication. So ang Colosas 4:5 nagkanayon, mortify therefore your members which are upon the earth. Now, sa laing bahin, in another note, ang Kristyanismo dili relihiyon. Ato na po ning ibalik. Kinahanglan mo ginibalik-balikon eh. Ato masilsil na gyud nimo Kristohanon ang kalahian sa Kristyanismo o sa relihiyon. Okay? Ang Kristyanismo, paagi kinis pagkinabuhi. It is a way of life. Now, unsay katawanan God, mao nga, doon ay mga tao nga, moingon nga ang Kristyanismo kuno is the oldest religion. Mao na ilang giingon. Kinadugayana nga relihiyon kuno ang Kristyanismo. Na, wala ko kasabot, diin nila kuha ka ng maong konsepto. Akong malikon, akong sublion, nga ang Kristyanismo relasyon kini ngadto sa Dios. Usa kini kapaagis pagkinabuhi. Karon, ang Kristohanon ang magtutuo nga nagapadayon sa pagpakasala o nagalunang sa mga kasalanan, karnal ang iyang kaimtang. O kining iyang pagkakarnal, siya nagakinabuhi o kinabuhing bakak. Nakasabot ka ba? Bakak ka ng iyang pagkinabuhi, bisan o Kristohano na siya, ay karnal naman siya. Kaya ang pagkakarnal, God, nahigawas ka na sa imong paghigabitay sa Diyos. Although ang imong relasyon, wa matangtang. No, namang ubang mga Kristohano nga galibog nini, ang imong relasyon sa Diyos di na matangtang. Mao na eternal relationship. Once saved, always saved. Apan ang ubos laging lingin nga itong gihisgutan sa atong mga daan nga mga doktrina gitunan. Ang lingin nga nasa ubos, mao na imong pagkigamitan sa Diyos, fellowship. Nga matangtang na, kay temporal na. Nganong temporal? Tungod kay matangtang na, may gawas ka niya na sa dihang ikaw makasala. Anya dili ka mo rebound. So kay naglunang naman ka sa sala, ikaw gitawag na karnal. Okay? Ug sa imong pagkakarnal, ang imong kinabuhi, bakak na. Kasabot ka? It is a living, or you are living a lie. Ang imo lamang pagka-espiritual, mao ang imong pagkinabuhi sa kamatuoran. It is only being spiritual as a believer that you live a life of truth. Colosas 3:9. Okay, balik tas Colosas 3:8 ug 10. Ap ek duumay.
up and dumay, put on, isulob ang imong bagong pagkatao. Ihikling, ilaina, huwag tanga na ang lying, blasphemy, uncleanness, inordinate affection, evil concupiscence, covetousness, which is idolatry and fornication. Now, mauna ang Cruzes 4:5 nagkanayon, mortify therefore your members which are upon the earth. Okay. Now, ato na puning labason sa imong panumduman. May tungod nining kadtubang top circle o bottom circle. Kaya ako kang speakan ini. Mantay blackboard o whiteboard nga atong padayag kini, ako na lang ipahulagway nimo. Just imagine. Okay, diri sa nga dapit na ang cross. Ang cross, nagahulagway kini, nagarepresentar kini sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Ang buhat sa kaluwasan nga iyang gibuhat dito sa cross, sa pagpakamatay sa atong mga kasalanan, paglukat sa atong mga sala, pagbayad sa mga sala, kaya di man takabayad. Unsa may itong ibayad? Kaya kita mga magkasasala o kanang spiritually dead sa pagkamaluwas, mao na nga kanang krus nagarepresentar sa kaluwasan. Now, dito sa taas nga lingin, okay, akong ipahulagway nimo, lingin kana dito sa itaas, okay, gikan sa tiilan sa krus mo magbadlis tag linya nga tulid paingon sa taas, ato nang giingon og kanang relationship nimo sa Dios. Sa diha nga ikaw naluwas, okay, mo ni ang nagpangitabo nimo. Sa pagkaluwas gyud nimo, ikaw nadugtong didto kang Ginoong Jesucristo didto sa taas nga lingin, which otherwise we call it current positional truth. Karon mao na ang imong tinuod nga kahimtang nadugtong na iusa kang Kristo hangtod sa hangtod. Mao na family relationship. Mao na ang atong ibarugan, once saved, always saved. Di na matangtang sa imong pagkatao physical. Gitangtang bang imong apelyido, gawas kung magminyo na ka. Wa. Kay ikaw, you are a member of your family. Once a member of the family, always a member of the family. Bisan pag maminyo ka na, o unsa mo, layas ka ba unsa, di na matangtang ang imong relasyon. Sabot? Okay, maunay, union with Christ or unsa, imong family relationship. Dito sa taas na ngalingin. Adto ta sa ubos ngalingin. Dito sa ubos ngalingin, gitawag ni fellowship with God. Unsay fellowship binisaya? Pakigambitay. Ang imong pakigambitay uban sa Dios. Kini temporal. Dito si babaw nga lingin, eternal. Diri sa ubos nga lingin, temporal. Ngano ang temporal man? Tungod kay sa diha nga ikaw makasala, may gawas man ka. Magawas ka diha sa imong fellowship. So mawa imong fellowship with God tungod sa imong sala. Now, sundan kaya ron di ka mawa sa passing. Fellowship with God is temporal. So once you become carnal because of you're committing sins, then gawas ka. Pariha na kas prodigal son, gawas ka sa imong panimalay. Karon latuson ka kay anak ka man sa Dios. Disiplina ang imong matagamtaman. You will be disciplined being a God's child. Whom God loveth, He chasteneth. So mao na. So matangtang na, apan God is so gracious.
nagasangkap siya paagi nga ikaw mahibalik ngadto sa iyang fellowship. Pakiumitay kaniya. Pinagi sa pagsangkap sa 1 Juan 1:9 nga gitawag to sa English og rebound technique. No, nagkasabot na ka. Okay. Rebound isugi na mo mga sala nga nabuhat o diha-diha. Nagsulti ang 1 John 1:9, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, balik na po ka sa imong fellowship with God. So, I hope na kuha ni mo ka na. So, maunay pag-ingon nga, mortify therefore your members which are upon the earth. Mortify. I-cling. I-rebound. Okay, Colossus 3:10. Ang imong pagkapag-ong binuhat, ginabago. To be maintained. Aron nga, ikaw makakabot sa imong tumong nga mao ang katakos sa pagkinabuhi in order for you to reach capacity for life o capacity righteousness. That's the other name. Katakos sa pagkamatarong o unsa man ang mechanism niini. Operation SLBA na pod. Study, learn, apply, believe, and apply. Kini persistent, consistent, regular, daily intake of post-salvation epistemological rehabilitation. Now, sa ito gisulti diya sa Colossus 4:5, walk in wisdom and redeem the time. Now, ang relasyon sa magtotoo ngadto sa Dios, ang porma niini vertikal pasaka, whereas ang relasyon sa tao ngadto sa iyang isig na tao horizontal, patuliin lang. Now, another Greek word is neos. Neos means new, bag-o gyud. Neos. Ang kainos murag bag-o because it is maintained. Okay? So, mo ni diferensya. Adto ta sa 2 Corintios 5:17. Nagkanayon ka ng mga bersikulo. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Now, ang mga magtutuo God, bag-o ni silang binuhat. New species. They are sanctified, pinalain na. Or, kung silaing synonym nining pinalain, binalaan. Okay? Sanctified. We are supposed to remove our own selves, old selves, uso kinisa kinayang magsasala, o ipasulob kanato ang atong bag-ong pagkatao nga mao ang capacity katakos kay kini ko katakos mao ni ang tumong sa matag magtutuo to be developed pinagi sa judicial righteousness. It is a special privilege ni kanato mga magtutuo to avail of God's spiritual assets aron kita makakabot, makatungtong, okay, makaabot sa capacity stage. Now, of course, kinahanglan nga magapadayon ta, malahutayon ta sa atong tuon sa post-salvation epistemological rehabilitation. Ephesians 4:20 and 21, nagkanayon dihag learn, hear, and learn what is taught in Christ. Learn Christ, manthano. Hear Christ, akuo. Hear what is taught.
taught in Christ, didasko. Diniho na kita kutob karon sa ato pagtuon hinig ato ipadayon ni ugma. Salamat o Dios nining grasya nga among gipahimuslan nining adlaw. Nada kami pagbalik ugma dinhi nung kami makapadayon ni among adlaw-adlaw nga pagtuon sa among pulong. Salamat ni among Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.